Okay, atong basahon ang Judges chapter 6 starting from verse 7 taingon sa verse 16. Akong basahon ang verse 7 mo igsoon, balos mo sa verse 8. Sa dihang nituaw ang mga Israelita ngadto sa Ginoo aron sa pagpakitabang batok sa mga Midianhon. Giluwas ko kamugikan sa mga Ehiptohanon o sa inyong mga kaaway dinhi. Giabog ko sila sa dihang nangabot kamo o gihatag ko kaninyo ang ilang yuta. Unang ang sa Ginoo niadto sa balangay sa Ofra og milingkod tungod sa kahoy tugas nga iya ni Joas nga sakop sa banay ni Abiezer. Si Gideon nga anak ni Joas nagiok og trigo sa usa ka pug-anan sa Ginoo aron dili siya makita sa mga Midianhon. Napakita kaniya ang iya sa Ginoo ang Ginoo nagubanda nimo. Sige, gihingon kaniya, nag-uban ka namo. Ngano nahitabo man kini kanamo kung nag-uban pa kanamo ang Ginoo. Hain naman ang mga milagro nga matud pa sa among katigulangan gibuhat sa Ginoo. Labi na adtong pagkuha niya kanila gikan sa Ehipto. Gibiyahan kami sa Ginoo og gitugyan ngadto sa mga Midianhon. Og nitubag siya, apan Ginoo unsaon ko man pagluwas ang Israel. Ang akong panimalay maoy labi mahuyang sa banay sa Manases. Og ako ang labing ubos sa sakop sa akong pamilya. Ang Ginoo mingon kaniya, mahimo kini katabangan ko. Ubuto mo ang mga Midianhon sa labi sa iyo na paagis sa mga kausan sila. Si Gideon nitubag kon mahimot dinhilang 16. Magambot ta Ginoo Dios, salamat Lord ni ining taknaa sa kabuntagon. Once again Lord, we acknowledge your presence Father God. Kay ikaw na sa among taliwala karon Ginoo. Ikaw Lord mag-ables sa among huna-huna o kasing-kasing. Nga kining mga pulong nga among gibasa dili pa lang dugay Lord. Mahitisok jud sa among mga huna o kasing-kasing Ginoo. Ikaw Lord magadihog sa tanang una sa tanang kasing-kasing karon. Labi na sa imong alagad Ginoo. Ikaw Lord magadihog sa imong alagad tabuni ko sa imong hamiling nga dugo Ginoo. Og hitugot nga ang imong Espiritu Santo magahatag og kaalam ug kagawasan sa pag-share sa imong mga pulong Lord. Lord, ikaw magauban kanamo karon Ginoo. Gikan sa pagtapos hangtod sa pagsugod hangtod sa pagtapos sa mong buluhaton. Og Lord, salamat sa hamili nga dugo sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga pinaagi niini. Ikaw Ginoo magabalaan ni ining dapit Ginoo na walay tanan, walay utan nga mga espiritu nga magadisturbo mosamok sa among buluhaton karon. Lalay gud ka Lord sa walay katapusan. Amo kay pasalamatan, amo kang gidayeg sa ngalan ni Hesus. Amen. Makalingkod. Hallelujah. So mo ni ang atong gibasa mi igsoon parte lang ni sa sugilanon nga gusto nako i-share kaninyo maigsoon ining kinabuhi ni Gideon. Kay kung atong gibasahon, atong sumala sa atong gibasa, ang background sa Israel maigsoon na ana sila sa backsliding stage aning panahon na. Nang backslide na sila, wala na sila nangalagad sa Ginoo, inunuan, nagsimba na hinon sila mga Diyos-Diyos. Matod pa sa atong gibasa. Og may hinungdan tungod kay nagsimba na sila sa mga Diyos-Diyos, sa mga Midianhon, niya antong mga dapit, nitugyan sila sa Ginoo sa ilang kontra. Ang imong tan-awon ang mga preceding verses ani
og succeeding verses sa atong gibasa. Kining ang ilang mga tanom pangilugon sa ilang kontra. For example, na sila humay tanom. Sila ang magtanom pero ang mga Midianhon may mag-ani. Inana ka-worse ang hitabo sa ila mo nang nagtuaw sila sa Ginoo og niingon sila sa Ginoo, Lord, unsa naman ni ang among kahimtang? Mo na nga aning panahon na si Gideon migson na siya sa kahimtang nga frustrated ay ang kinabuhi. Kay sa pag-abot sa anghel, tungod kay gitawag man siya sa Ginoo nga maoy mulid sa Israelita aning bahina. Aron na gikan sa pagkadaog-daog nila sa mga Midianhon ug uban pang mga tribo at ng dapita, gitawag sa Ginoo niingon ang Ginoo kaniya isog og kusgan nga tao. Mo na ang ngalan o gingalan sa anghel niya. Sa man Lord, ingon siya. Ingon diha nga sa sumala pa sa atong libasa din atong basag utro para makuha nato kay murag di nato kay maayo paglilit igsoon. Naingon din sa atong gibasa no. Og umaabot verse 12 ug 13 igsoon. Unya nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo og miingon ang Ginoo nag-uban kanimo isog og kusgan nga tao. So mo ni ang gingon sa anghel, isog og kusgan nga tao, nagauban kanimo ang Ginoo. Unsa tubag ni Gideon, si Gideon ningon, nag-uban kanamo. Niya siya. Iyanong nahitabo man kini kanamo kung nag-uban pa kanamo ang Ginoo. Hain naman ang mga milagro nga matud pa sa among mga ginikanan gibuhat sa Ginoo, labi na kadtong pagkuha niya kanila gikan sa Ehipto. Gibiyaan kami sa Ginoo o gitugyan ngadto sa mga Midianhon.